Mao ni ang pinaka-idol nako na street food tuhog diri sa Liloan Poblasyon. Dol aning video ha. Nya sila ray naglitsyon manok kay ingon ani nga rotisserie. Kurma nga murag tubo sa isa, naglaray murag ROTC nga naglinya. Maghanap tag mga Sunday favorite na foods na lami kay dalon sa inyong balay after ninyong simba. Mga klaseng-klaseng kilawin. Yes sir, lami Kinilaw. kina sir. But unsa pa isda? Naisda kinilaw, natay sunlutan, bat hapon kana pickles, sweet and sour. Tilawo na to ang sikat na legendary lechon manok diri sa poblasyon Liloan. Grabe lamos nito mo. Muna lamas. Nadyo'y Bombay. Mo ni secret nimo na naibawa na ron. Ug syempre mo try punta sa sikat na street food barbecue. Pagkagwapa. Naglaray diha mga street food tuhog barbecue. Isa sa pinaka-idol na ko lechon manok. Wala lain pa diri sa gwapa nga munisipalidad diri sa Liloan, Cebu. Dol, welcome to Liloan, Cebu no. Natas poblasyon Liloan at bang aning simbahan. Na simbahan no. Muna ang main simbahan diri sa Liloan. Dito is padong sa Gaisano capital Liloan dito, padong na dito sa north. Siyempre na diri ang padong Pier 88 atong idol nga Pier 88 na diya padong. Og dito is padong sa Konsolasyon. Kumuha na kag Liloan, grabe na ka-highly urbanized, wapo ng ekonomiya diri sa munisipalidad sa Liloan. Hapit na sila mag-city. Puhon na. Dagan na kay establishment, dagan na kayog mga nindot na kalaagan. Even though if commercialized na, naagya po nagpabili ang mga sikat o mga legendary mga kananan. Siyempre mga lamian ng mga pagkaon na Liloan has to offer. So mo na ang atong mission karon ng adlaw, ato na to ang few of the mga lamian ng mga pagkaon diri sa Liloan. Mo nang watch this video kay gutom na. Umuta oy, wa pa gani naabli. 280 og do ka na. Bro, big lamos nito mo. Dol, welcome to Liloan Food Street. So, Liloan Food Street is aisle na siya og street food. Na diya ho. Pagkagwapa. Naglaray diha mga street food tuhog barbecue. Isa sa pinaka-idol na kong lechon manok, Alfeos Liloan lechon manok. Ano ha? Grabe solid oh. Na. So sila ray lechon manok na nagamit og manual rotisserie bitaw niya, chuy kay porma. Sama ani tanawa. So manual kay ni siya pagtaod. So nindot kay ni siya diri dol. O na hinahinay ra gina. Inanay. Dili ni siya paspas. Na kung kapansin ka antik tuyo kay diri si nanay dako na kay braso diri. Oh, balanse pag ina niya sa pikas pud ananaon man ni nanay. So di ba? Traditional pa kay ni. Nya sila ray naglitsyon manok kay ingon ani nga rotisserie. Porma nga murag tubo sa isa, naglaray murag ROTC nga naglinya kay kasaban sa ilahang platoon leader. Nya dinhi basta-basta nga lechon manok kandol kay patang nana sila ingredients nga humot na dili common. Uy, napaig na. Pason be. First vlog nako diri sa Cebu 2022. Isa sa mga first vlog nako diri sa Alfeos 4 years ago. Napaka-unique ng mga lechon style nila mga idol. So di ba, usually sa mga lechon manok naka-motorized. This is very traditional and unique. At mag-add ng spice sa buhay natin. Oh my God. Murag abi na ko gikuha na ko hinahinay ni Lord ba sa tungod sa kainit. Dugay na gid. Dugay na gyud. Dugay na. Napag ito sa YouTube, grabe ka idol. So karon nibalik na ko after 4 years, nibalik na ko finally. So kung sa kay kadugayan ni Selpios? 1993 pa man idol. Since 1983 pa. Kuan pa ko ana, nangihi pa ko sa kalsada na panahon na. Napako sa itlog sa akong papa na dol. Grabe bata pa jud ka no. Tigulang na gud ko sa 1993 mo sa gudol. 1993 di ka? Nag-start na ako yoan ni 1993. Tigulang na ko dol. Ako 1988 pa ko. Diyos ko. Anyway, tagpila magyapon na to lechon manok diri? 90 ra gyapon dol. 290. Yes dol. Ay dula gud. Unsay nakalahi sa inyo lechon manok compared sa uban lechon manokan? Kanang natural gyud ang iyang timpla, dili gyud kanang
di sinundog sa uban, dire ra gyud ni nga timpla na adre. So murag mahugan na amoy inyo ang own timplado. Yes, dol. Sige, mo na to i-find out, ipakita na ko sa inyo unsay gyud naa sa sulod. So isa pa, unique kay inyong lutuanan. Inani ra gyud mo, unsa mo nagkuan? Wa gini laing ka kapareha nga litsunan dol, mao ra gini, wa gi lain ani. Wala ka naluoy ni nanay, tanawa si nanay oh. Nagkuan siya ba? Anad na dol. Naanad na exercise na ni nanay. So lamian kay ni ang lechon manok, sige. So inani mo style, ikaw rin nag-inani nga style diri sa liluan. Gini dol, wa gi laing Murag diri sa litsunan diri dol. Cebu mao ni. Sige, sige. Dol, pwede na tayo ingon, unsay oras na mag-abli diri sa adlaw ra pod? Alas 4 sa kadlaw na nami dire makaluto nami mga 5:30 na nay luto niya. Photo nami dire alas 12 alauna. Alauna sa udto pinakadugay na. Unsang adlaw ra mo ari? Sabado ug Domingo dol og kanang regular nga holiday. Wa jud may weekdays. Wala dol. Sige, sige. Okay ra, at least na mo nindot gid kay ni na stop kung after ninyo simba padung mo sa north para maglaag. So hapit gid mi diri. Salamat kayo, mo order ko isa ka manok. Oh, sige dol, sige dol. Nice. El tubo tanawa. Morning lahat. Tas man yung manual rotisserie oh. Manual gina. No ayo jud mo kumpiyansa ni nanay, binuangan ni si nanay kay na. Kusgan na si nanay. Hello nay. So nana diri oh, tanawa, gwapo kay tanaw no. So mura gud naglinya. Grabe ka idol ani. Order na ta. Dol, so mao na to karon. Ato na nang ipachop. Grabe ka idol ani. Sus, inita nagaso-aso pang lubot. Oh, tanawa oh. Ah, grabe. Ah, umuta oy, wa pa gani naabli. 280 og doka na. Grabe, lamas mo tanawa. Muni lamas. Nadyoy Bombay. Mo ni secret nimo na naibaw na ron. Ah, grabe ka lami, nakumot. Wa. Anindot pa ila pa ni butang sa dire. Oh, di ba? Saging para presentable. Nya mas humot pa jud siya kay tungod sa saging dahonan. Ara dito sa plaza. Ato ba nga sa plaza sir? Atira mo to yako. So nakanindot diri dol, napod sila puso diri, puso. Kapilan nyo puso? 330 size lang puso na to do. Size try lang puso da, jumbo makabungog. Kabungog po lang puso. 330 og. Kung ganahan sad mo, napod sila yung mga klaseng kilawin sama ning lokot or green spaghetti. Na napod diri ang, napod sila at Sara, in fairness, oh, pawasak one. Napod sila yung puso sa saging nga salad. Napod sila yung mga bat. Oh, bat, umapang kay bawa na, si cucumber na siya. Kung saan na siya, te? Kinilang isda. Ay, isda, tamban. Yes. Ay, flying fish. Flying fish. Flying fish na kinilaw, napod sila. Napod sila ginarapon, kung ganahan ka. Ano siya? Napod sila yung pickles. Pickles ng kuan. So, grabe ka idol, ani diri sa Alfeos, dagan ka mapilian. So, excited na ko mo adto. Mukhaon na ta. Lechon manok, kay gutom. Let's go. Oh, grabe. More ni lechon manok, nga buo pa ang Bombay. Kita pa jud kayo nimo ang kapulahan. Bahalag mahal ng Bombay, wa gyapon sila gatipid og lamas. Wow! Kalami, kahumot. Diyos ko. Tol is, nindot ni drumstick tol. Kabaw mo nga nung nindot ni drumstick. Kinay lobot. Mga na akong favorite. Nice, no? Kabalo jud mo LP yung ako ng favorite. Itong buhaton, butang na to ang kalamaserns. Oh, butang na tog sili. Oh, butang na tog ahos. Okay, naatanan lamas. Ako kalabi. May nanalo na. Best lechon manok. Dapat ni ma-awardan. Grabe ka lasa. Aromatics, ahos, Bombay na alito. Natural, organic lasa. Over the years, imagine mo na ilang ipapalipay ng mga dagan sila papalipay yung tagaliluan. Grabe ka panalo sa iyang kwandol, sa iyang lamas, may gidagdaok. So, ang kanidahon ng sibuyas, ganahan ko ana. Putangan pa dyan nato og sibuyas. Buhato na to ani. Patuan na to gamay nga suka. Alright. Ay, idol, nga nung hilig mo kagpaligo. Cheers.
Mm. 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 Samot na kung hindi mo yung sagol dito, oh. Mm. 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 Akame. Dol maka-addict, speechless ka ani. Damian jud. Nya feel gyud nimo mga aromatics mas lamas. Mas daghan sa lamas, wag itipid. Perti pa jud niyang juicy ha, luto pag ng manok. Mukbang naman eh. Review ni Haydol. Daghan ka problema sa kinabuhi. Dako kag utang, doggaog ka sa imong boss, ginaliba ka sa imong katrabaho. Way klaro imong pares, gibuwagan ka. Dili mula nakakamo sa imong amiga, wa ka kahatag feeling sa imong amiga. Kaon ani, mawagtang na tanan, promise. Maski isa ka adlaw ra after nimong hinulto sa imong sala sa simbahan, kaon ka ani, wala na. Di sa kung pakabusog. Kaya tuon pa nato, suwayin pa nato itong mga street foods sa kilid-kilid. Tara, let's go. Arteos, saludo. Dol, so nindot kayo ni diri na diri lechon sa Dol kung ganahan ka. So ganahan jud kag magtagbaw sa kagkaon og lamian ng mga lechon. Napod sila diri. Pila kilo sa imong lechon nay? 800. 800. So Irish Gagas na ni nay. Na trending na ko ni sa una si Irish and Gagas lechon dito sa may poblasyon. Na trending na ko na sila dito sa una sa may tunga-tunga. Na sila branch diri sa Liloan Food Street. So nay, lami kita naon yung lechon no. 800 kilo nay? Oo. Aw, nag-chop. Ay, usan ni free taste? Free taste? Ay, salamat nay. Salamat. Sus, dilimtan ako mag-lechon karon pero gitagaan taon ko ni nanay og free taste. Nay, salamat. Palaylay ra. Lechon, free taste sa Liloan Food Street. Ay, kalma. Nahurot pag yun ako, Diyos ko. Dol, makita kag lamian na lechon Irish and Gagas lechon ni diri sa Liloan Food Street at bang simbahan. Na, idol kayo. Na ko na-discover diri nga naninda og lamian na seafood si Jitli. Hi Miss Jitli. Si Jitli no? Wala na ka nagmotor karon? Naninda ka? Oh, Jitli? Oh, ay, sige unsa may mga tinda nimo diha? Naami mga barbecue, naami kanang isda, nukot, yan na po yung mga Ah, dagan-dagan sa gudi ay. Nice. Sige, sige. Nice to meet you, Jitli. Pa-picture ko niya. Nice to meet you. Nate sinugbang aduhaw, barilis, nasa ibangos. Oh. Nasa tayo nuko, sir. Nukos. Ay, oh. Hello na. Mga onda. Nate mga barbecue, chicken. Oh, nagapon ka mga chicken, manok. Yes, sir. Chicken Oh, feet. hotdog. Hotdog. Nasa tayo swaki, sir. Ay, kani. Oh, Yes, swaki na. swaki. Uy, Yeah. Diyos ko. Scallop. Napod ka na eskalo. Sa Yes, kilam ni. sir. 120, sir. Okay. Nasa tayo sunlutan, bat. Uy, mga klaseng-klaseng kilawin. Yes, sir. Lamig na, sir. But, kung sa pa, isda. Naisda kinilaw, natay sunlutan, bat yapon, kana pickles, sweet and sour. Wow. Nasa tay atsara. Atsara. Puso, init pa itong puso. Bago pa dyan. Yes, sir. Nagpila pa dyan yung mga nanay, depende. 30, sir, ang bat, then 20 ang atong mga atsara. Uban, okay. Yes, Ganahan ko sir. sa bat. So, ganahan sa kong isda, ganahan ko makuha ani. Usa. Ani, sir, barilis. Oh, sa pila man imong pusit? Squid na 200 to 50. Na 250. Nya kaning nani? 130, 150, Oh, sir. nice. Grabe ka idol diri. Oy, daghan ka pilihan, overwhelming. Sige, dali naman siguro na maluto, no? Ah, dali na, sir. Kuha ko ani, duha ka buok. Duha ani. Uy, favorite na ako ni dugo. Sana. Then, kunuhay ni kuha ko ani sa disda, isa. Sana, usa na. Ganahan ta ko magnukos, oy, pero mura gunya na lang kay mura sakit na niya. Bat na dayon. Yes, sir. Ana, thank you kayo. So, Thank sa you, may sir. oras mo mag-upload diri sa adlaw ra pod? Saturday, Sunday lang, sir. Then, 5 a.m. na nami dere. Saturday, Sunday, rin Yes, mo diri. sir. What do Nasa weekdays? sa legal holiday, sir. Kanang walay open ang municipality. Ah, okay. Pwede rami. Salamat kayo. Thank you. Tira, sir. Ka ma'am.
Taon na sila. Ang dami. O nga tuloy yung ma'am. Idol, wala ko kukwanta ni order ko pusit. Kaya lami kita na lang pusit. So basically lang ilang pusit kay dahil lamas. Gutom na ko. What's at talang maluto. Hurot ang pusit, oy! Grabe. Okay, Dol, sana na mga pagkaon sa Tatubangan. Grabe ka, idol niya tong Liloan Food Street. Matilawan dyan nato. Dagan pa sila mga klaseng mga lamian ng mga pagkaon. Wala na ito nakuha tong bat, da. Unya na lang nato suwayin tong bat. So, naadri ang isaw. Isaw niya is typical nato na isaw. Og napo diri ang iyang dugo. Dugo. Lamig yan ang dugo sa manok. Maketchup. Sweeter version, smoky. Typical isaw. Kurdi lang si dugo. Mas bet na ako. Kung namin iyang kuan ha, iyang ketchup, yung sauce, kay sweeter version. Tulid. Kanidol is ang iyang manok. Kanidol yung isda. Kanidol yung isda. Inihaw nga anduhaw. Kalami. Ano lami man dyan niya eh? Kalami. Kaadik. Wa dyan ko nag-rice karon kaya diet ta. Pero kailangan dyan ako unta mag-rice. May pagkatimpla na ang parat yapon panalo sa sauce. Mao na gini ang iyang pusit, Dol. Ato ni butakan og patuyo. Juicy na kayo na siya. Wow. Ano yung pusit? Abunda siya sa kamatis, sa bombay. So, atong tilawan, be. Kaya juicy. Ano ni pusit? Lasa, amparat, kamatis, bombay. Daman mo. O siyempre, mas dami ito siyang sauce, sagol. Sakto pagka-cook. Di siya overcook, kaya di igahe. Kumok siya. Nagya po siya pagka-chewy gamay. Kasi tentacles, so tentacles. Ikuhaan na po din siya ngipon para dili ka di mo mapakan. Tentacles, oh. Kumok. Dol pa lang ko din sa Liloan. Kung pwede, kada Domingo din kumari din. Ba't ka wala ganyan tao mga red din labi na gabi eh. Dagang ganyan tao din gabi sa Liloan Food Street. Solid kayo din na pagkaon. Suway na nyo din sa Liloan. Kung blasyon, kaya sila pinangita tao. Sabi ka extreme na. So, street food, mga kilawin. O siyempre, labihan na lechon manok. Ay, lechon, kailangan ka. What's up mga idol? Welcome to the Idol Food Street. Once again, this is Idol Steve. Nandito tayo sa Liloan. Once again, once more from the top. So we are here because we will experience another wonderful, ultimate, bizarre breakfast experience dito sa Liloan. So makikita mo, ang daming mga wonderful, colorful goodness here. So beautiful. Even the tendera is very beautiful. Normal lang yan dito sa Liloan. Ang daming mga magagandang tanawin dito sa Liloan. Not just the places, but also the foods and the wonderful people living in Liloan. 7 AM pa lang, may barbecue na. And look at that fishes, wonderful fishes there, the bangus, and the favorite of the camera woman, the pusit. So, if you don't like this stall, of course, pwede kang pumunta sa kabila sa kompetensya nila para masaktan din naman si ma'am paminsan-minsan. Meron din silang kinilaw mga idol. So, this is a very famous kinilaw, ultimate breakfast experience. Pag kayo pupunta kayo ng North, dito na lang kayo daan and you will experience their ultimate breakfast. No need magluto-luto, sila na lang magluto for you. So makikita mo dito, pinapaypay niya kasi ang daming mga langaw na kagaya ko. Of course, binubugaw niya ang mga salad sa lipunan. Anyway, tignan mo, meron din sila dito. May scallop sila mga idol, look at that. Small scallop, pero ang sarap tignan. Atsara na ang laki ng strips. Usually mga atsara is ganito lang. Look at that. Ito yung parang nagda-diet na atsara. Ito yung hindi nagda-diet kasi yung breakfast niya, ganito yung mga breakfast niya araw-araw. Tignan mo. One of the best breakfast places here in Cebu. Pag ikaw pupunta ng North, walang problema. Kasi hindi mo na tayo kakain dito. I just wanna introduce you nga. Pwede kayo mag-breakfast dito sa
Liloan. At saka napakaganda ng mga places dito. You can choose everything. All are fresh lahat. Ginawa nila lahat to with love. And of course, matitikman nyo yung typical, literal na street food ng Liloan. But now we are here to locate one of the best lechon manok dito sa Liloan. So pupuntahan natin to para tikman gaano talaga kasarap, gaano ka-unique yung lechon manok. Tara, samahan mo ako. Let's go. 82 kilometers later. Ha! Dito na tayo sa Alpeo's Lechon Manok. Very famous sa Liloan. Tignan mo, napaka-unique ng mga lechon style nila mga idol. So di ba, usually sa mga lechon manok naka-motorized. This is very traditional and unique. More than an inch of a tube na tinutusok sa lechon manok. Tignan mo, manual at saka isa-isa lang lahat ng mga manok together and uniform sila at saka organized and sequenced. My goodness, 30 years na ito sa Alpeo's Lechon Manok mga idol na nagbibigay ng kaligayahan sa mga Liloanons and other north part area. Grabe, ang init dito. It's so hot. It's like 1,000 degrees Fahrenheit. Gusto kong ma-experience yung hirap ng mga tao na nag-work dito. Ana-anat mo si Kumagurutin. Grabe no, di ko din siya lalim. So masyadong mahirap. Kailangan may mga passion, dedication, and of course, may pagmamahal dapat sa pag-rotate ng lechon manok. Kasi one wrong move na mangyayari during the rotation ay may mga ibang part na hindi balance at hindi pantay yung pagkaluto mga idol. Itong na lugar na to, bagay to sa akin kasi mainit. Bagay to sa mga makasalanang mga taong kagaya ko. Talaga, init, grabe, it's so hot. Murag abi na ko gikuha na ko hinahinay ni Lord ba sa tungod sa kainit. So kuha tayo mga isa idol para sa atin. Yan. Okay, so medyo malaki ba? Para nililinis niya para lalabas yung juice. Alright, so dito na sa may chopping area. Okay, may ambulance nagpapaiwating na. Dali. Okay, so ito na yung special na manok natin. So this is ours, no? With their grabe yung espada nila, oh. Wow, ang juice. Ang daming mga juice nangyayari. Hindi na kailangan mag-order ng drinks kasi may juice na. All-in-one yung si Alpeo's Lechon Manok. Grabe ang bango. Very aromatic. Uy, may parang special siya, no? May toge. Grabe, is unique to mga idol. Very bizarre Lechon Manok. I'm so excited. Ang juice. Okay, sa mga idol, so I'm so excited. Hanap tayo ng isang pwesto para excited na tayo kumain. A few moments later. O ganahan mo makatilaw og lami nga lechon. Ari lang po sa Liloan. Alpeo's Lechon Manok. Finally, nandito na ang Alpeo's Lechon Manok in front of me and in front of my beautiful eyes. Thank you so much, Focal Sight, for this eyewear. Lalong gumanda ang aking paningin sa mga masasarap na pagkain dito. Pangalawa is lalo akong bumapo. Focal Sight, you're the best. So I'm so excited. Of course, mag-pray muna tayo kasi nasa in front of me ang simbahan ni Liloan. Konsensya din naman tayo paminsan-minsan. Pasalamat tayo kay Lord. Itadakimasu, mga idol. Of course, mag-start na tayo sa drumstick. Ay, my goodness, it's so juicy. Ang ganda, tignan mo. Napaka-wet pa all around its surface meat. And it's so juicy inside. Look at that. Without any sauce. First bite. Thank you. Diyos ko, ang sarap. Definitely very unique taste. Iba yung lasa niya, mga idol. Ibang aroma. Probably because iba yung spice na meron sa loob. Juicy niya, ang lambot. Grabe. Ang lambot niya, mga idol. I like the meat. Sakto-sakto yung luto niya. Hindi masyadong overcooked. It's basically well done chicken. Very lambot talaga siya, idol. And noot talaga yung mga lasa niya, ang mga flavors inside this beautiful chicken. My goodness. This is the pizza part. Lagay natin sa special na sauce to. So, sausaw natin to with the chili. I like the chili on top of a very juicy meat. Saka lalo siyang sasarap at mag-add ng spice sa buhay natin. Nani po trip kung ganahan ka, please subscribe to my YouTube channel. What's upcoming videos in the future. Daghan pag mga lamin ng mga pagkaon sa Liloan, sama ani. Adto ani kay grabe ka solid. Syempre na po ko lain bagong upload kung ganahan kag lain na food trip na solid kani. Let's go, hanap na po tag lain na food trip. Comment down below kung taga Liloan ka. Kato tanawon. Thank you.